Ah. Asa naman ko aning dapita. Sa tanto-tanto na kung pangitag kahoy nga himuong tambal para mahimong lana. Nakalimot na kung asa ko dapit ng agi kay ina. Unsa naman ning dapita ni? Ang problema kay wala ra ba diri ang kahoy nga akong gipangita. Murag gikulbaan ako hapon na ra ba. Ang oras na anas mga alas 4 siguro kapin. Di na halos makita ang siga sa adlaw. Asa ka ni dapita ni? Moabanti ko sa unahan. Murag di na gid ni mo ni akong gagihan kay ina. Pastilan hapon na ra ba. Moabanti ko sa unahan, basig tuwa ditong dalan. Murag di na gid ni mao, murag nahipaduol man ko anis baybay. Dunay nadunggan ako nga tingog nga murag kana sa baybayon ba nga hapak sa mga balod. Moabanti ko. Tok sa unahan, tingnan ako dito. Daan ko palagi, dagat na lagi ni. Unsa ka ning dapita ni? Isla naman eh. Dagat. Layo is mga kabalayan. Pastilan, paita. Ito ay baybayon sa unahan. Mubaktas ko dito pa doong. Ako pa sa unahan. Bye-bye na gidaya ning ahunanian. Wa gilaing tao dari isla. Tuy tao sa unahan. Sa mana babae. Nas bye-bye. Ako atuon. Babae gid ay. Miss! Duda ko ani murag naanod ligikan sa pagkalunod siguro basi ni sakay ni lansa o kabarko. Saan ko ba ni? Para belain tao diri. Nganong naabot man sa diri? Napay pulso. Miss! Istingan ako CPR. Miss! Pasti lang paita. Kung saon ko ni. Di ko na yung may maarsa. Pertira ba ninda ko ang bayana? Pero tistingan ako karsa. Ako nidalong dito sa unahan ka ng uga. Kaya murag maabot na nigdagat diri. Kinsa man ka tabang! Hala, nung ka? Kinsa man ka? Nangahuir ako diri sa Islamis. Taga-asa man ka? Ang auto ako sa it kay ang ko pagka balaan kinang larga kog payong Manila. O sige, gikan Manila. Gikan kog Manila, pero akong barko gisakyan na Bagyo. Unya naglangoy ka. Nangahoy ra ko diri sa lasang nangita ko kaning kahoy nga himo na ko kambal himong lana. Nya nasaag ko nakalimot ko asa to akong agihanan. Mo ni nagbaktas-baktas ko dito paingon. Nya nalantawan man ta ka. Mo ni ganihan ta ka. Kinsa man ka? Okay lang nimo. Ini asa man ka karon miss, nga wa may laing tao diri. Asa man dai ko? Nasa ambot wa ako wa pugo kay lag unsa ning isla. Lay Sa dito layo ra kay ko hinsulod kay na. ayaw pag sa ako. Di man ko daw tang tao miss. Dito sa ka diri, di pa ka daw tang tao. Naay pamatod na ko si mo ho. Mao ni akong himan miss oh. Ayaw kadlok miss. Kay dili ko daw tang tao, titiraban akong kapuha. Kani miss oh, mao ni pamatod na ko, mao ni japsop ang gabas ng kahoy. Kani sundang akong paglampas sa babaw nangita kong kahoy lagi. Mao ni nakita-anta ka, pasensya na kami sa
Nakit-an ta ka diri nga grabe man imong kuan, wa man kay malay. Tulog ka mo nang gitistingan ta kag CPR. Wa man ka nakamata. Nya pag-arsa na ko nimo kadalhon ta ka dito sa baybay. Kalit na magkaswagit, di man ko ripis, miss. Ano imo maghiwira na kung tel? Nakay plano? Si plano. Bastos ka! Unsay bastos? Ikaw pa gani kitabangan diha. Ikaw pa masuko, kauoy ba nimo? Wara ba lain tao diri sa Islamis, kita ra duha. Bahala kasi mong kinabuhi. Ulakaw na ko. Sa matuntahan na itong diretso na magbiya. Tansa. Nagkamir gid ang duha diri ang dati. Maning lugar. Hoy, tansa, wati ko. Sama ni siya, hoy. Hoy. Tansa. Hoy, sama ni siya. Tansa, hoy. Oh, giinan ko nimo gripis ko. Nya karon magsunod-sunod ka. Ayaw, di ma. Kumalo ka sa kapaingon. Oh, pwede iyahay na tag-survive ani kaya ako apo ko kay balog ko sa ning lugar. Ah. Ikaw pa'y kitabangan, ikaw pa'y uwi. Pastila nimo. Nya karon magsunod-sunod ka. Nya asa magkakaroon paingon? Wala ko pasahin nga sa ni paingon, wala may agyanan. Ang problema na nimo, ikaw kitabangan kani ka dito na ko gay na. Nya karon giinan ko nimo gripis bastos. Wala na. Kay kaning lugar kita na lang duha dire, di iyahay na tag-survive. Total na may mga tanom maglubi diha oh. Mukaon ka diha ganahan ka, kat-kat ka diha ganahan ka, tanaw na tong mabuhi ba ka. Eh di mo kabalo kat-kat lubi. O di problema na nimo na. Hoy, ay sa time sa bitaw. Noon sa mangkaway, kadako, katas pa ni mo ride. Wala ko kay balo og unsa ning dapita, bisan ako gani naglibog ko asa dapit ang exit ani kay gusto na ko muli. Kay nangita ra kog kahoy das lasang, nasaag ko nakaabot ko diri dapita. Hoy! Hindi mo ko ni mahulatan. Babae ra ba ko, naadot na biya ko. Unsa ba gulat berting malitahan nimo? Ah, pisot siguro ka. Unsa? Unsa imong gingon? Pisot? Ako pisot? Pataka ra man ka diha.